Dito ko sa merkado karon niya mao ni siya mao ni siya akong gipampalit karon kani mangga kini mangga lato putong balanghoy kamote ug saging maura na siya gusura ko nga mukaon karon ana kay dugay na kuha na kakaon ana saging hinog. Mote. Gatong laman isa ko ang pare sa kung turang wakto. Kami isa pare. Putong balanghoy. Putong balanghoy. Pipino. Naon na siya. Namatado mga karon na. Ito taong kaya. Ang ko. Luwa mo kung ang kaon ng kamote o saring ka. O kalugar o at sa merkado ba. Kung kalugar ko, palit ko. Bugyan man ako magluto ba. Nagdali ra. Luto na ang dala pang palit. Nangalagot mo ba? Nangalagot. Namay magpugas doon sa'yo. Sudan. Domingo maron. Dahil mga baligda. Nalagot mong palit ko. Thank you for watching, guys. Puto balanghoy. Saging.